sabtag pinaagi sa mga paghatag ka na mo kay balo baala ko pagsabot. Pinaagi sa imong pulong ginawa mong ginalauman nga kanunay ikaw magaw na kanunay na. Salamat Lord sa paggabatong kinitanan amo kini. Pasalamatan ug ibalik pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Dalay ko ng Diyos. Dalay ko siya sa gyapon nga nagpadayon ta, di ba? Tao ba nang gyapon atong Ginoo? Muna akong mingo ko ninyo nga din. Padayon mo. Padayon ta. Kaya nga naman, kapit na ang panahon. Mabot yun ang panahon nga din. Matumaning tanang sugo sa Ginoo. May tabog yun ni. Munang gingon ni Jesus Christ, langit ug ang yuta mahanaw pero iyang pulong dili gayon mahanaw kung bot pasabot pa. Matuman yun. O bitaw na nga din gikinanglan nato ang pagtuo. Anong pagtuo sa butang dili nato makita. Madin pinaagi lang sa pulong nga din iyang gisulti mo natong tuhuan. Munang gingon dito sa Hebrews 1 o 11:1. Hebrews kanang ang pagtuo sa butang nga dili makita. Wala nga importante nga din kita doon nagyoy pagtuo. Kaya kung wala tayong pagtuo, muna ang pagtuo, muna ang ato ang kaluwasan. Ang ending sa itong pagtuo, matod pa ni Apostol Pablo, mo ka na ang kaluwasan. Pag mauman niya ang ato ang pagtuo, muna nga si Apostol Pablo nagingon, iyang gigibugno yun ang iyang pagkibugno labot sa pagtuo. Ang iyang pagpangalaga bilang siya apostoles o alagad sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagtuo kang Jesucristo. Muna nga din iyag yung gifight na, no? A good, muna nga a good foot of faith, no? Iibugnog yun na to, bisa pag maabot ang mga pagsulay. Mabita na nga din, nakatingong yun ko sa Ginoo nga, ang Ginoo kauban ako, tungod sa mga pagsulay, doon ako yung mga pagsulay dagko. Pero mo nang gingon ng pulong sa Ginoo ang ato ang kusog ba kusog. Muna niabot ang tanong sa ato ang panahon nga din ang pagsulay. Pero dalay ko ng Ginoo nga din siya nagapasalig. Siya nagasulti sa kanunay nga din. Walay mo kay pamulag nato pinaagi sa gugma sa Ginoo. Kung ikaw na gugma sa Ginoo, dili na makapahimulag sa pag-unsang klaseng pagsulay, no? Manang gingon natungo ng mga panahon nga din ang temptasyon ni Jesus Christ. Ang last niyang temptasyon nga gitintal ni Satanas kang Jesus Christ is about kanang butang gingharian sa kalibutan. Mo bitaw na kung imong basahon ang pulong sa Ginoo, ang kingdom diri sa kalibutan kining gitawag nga kaning kalibutan, mo nang hinungdan ningon si Pedro, ayaw higugmaan ninyo ang kalibutan. Bisan ang butang sa kalibutan, kaya ang naigugma sa kalibutan, kaaway na sa Ginoo. Kaya ang kalibutan, lumalabay lamang. Mawala na tanan. Kung bitaw ng gingon niya, ang kalibutan, usa ka butang pagsulay. Muna hinungdan, nabasana ko dito nga din, kung atong una-unaon, akong pagbasa sa una-una, ang kalibutan is the gate of hell. Although, wa man na siya gingon nga gate of hell. Pero, ang kalibutan is mo na nagdani na to. Madili tapat yung langit. Kaya gwapo naman kalibutan, di ba? Wala nga, ingon siya, dili sa kalibutan, ang Ginoo sa kalibutan is money. Ang hisgutan sa money sa pulong sa Ginoo, sa Bible, is mammon. Ang meaning sa money is mammon. Ang meaning sa mammon is money. Wanang gingon, you cannot serve God and mammon. Di ka makaalagad sa Ginoo sa kwarta. Adiin mo ka, magwarta po ko. Mo bitaw nang ningon si Jesus Christ sa mga disipulo, ang musunod kaniya. Dili kamo kasunod nako, kay ang mga milo maayo pa kay nay kalubloban sila sa ilang mga ulo kanang kapahulayan ba nga kung pwede di mo sunod kay mo pahulay lang. Kadto mga milo, pero kana siya nga ang tao nga magasunod sa Ginoo wala nay pahulay. Nga gani matod pa niya kinsa katong makakaplag o kinabuhi tungod sa Ginoo, manang gingon ang magawagtang sa iyang kinabuhi tungod sa Ginoo, kanang baliwalaon niya ang butang sa kalibutan ba tungod sa Ginoo,
mao na ang tao nakakaplag ha. Ug kinsa katong nakakaplag diri sa kalibutan, mawad-an hinuna siya sa Ginoo. Kay ngano man, mo bitaw nang mingon ko ninyo, uno na aragot kung naamoy permanente diri. Ano inyong mga kaptangan diri? Unsa ang pamanan ninyo? Siyempre, inyo ginagugmaon kay gisulat mo na sa Bible. Mo bitaw na nga usay maglugos ng tao nga aduna nay napundar diri sa kalibutan. Maglugos na siya ging adto sa Ginoo kay ngano man. Iya man go ng atimanon, no? O bitaw nang dalay ko ng Ginoo sa ako ang kinabuhi, wag gyud ko tagain niya permanente. Daghan ako'y mga yuta gi-applyan, no? Puro na palpak, wa mabayri, wa mulahos. Daghan na diya sa unahang gani. Daghan lagi may ipang-applyan pero wag gyud gihatag sa Ginoo kay ngano man. O bitaw na nga magwawali ko. Muna akong pamilya, nadamay lang ako, pinagis kong pagtuo. Wala na sila, di sila mahiusa may sa akong pagtuo. Kaya ang tuyo ginaputol Pablo nga, mawan banta, accord ya sa pagtuo sa Espiritu. Kanang usami sa pagbati unta, ug usami sa pagtuo. Kung di na ako na mahimo, ako'y mahimo. Muna giingon ni Apostol Pablo, strive your own salvation, ha? Ako dili ko magwali aron maluwas mo. Magwawali ko aron mahibaw mo sa pulong sa Ginoo, nga ang pulong sa Ginoo dili baka. Muna giingon ni Apostol Pablo. Muna ako bisan ako naningkamot gyud ko, muna ningon si Apostol Pablo, ikaw magwawali, giwalian ba nimo imong kagalingon? Pabito na akong bansay pa akong kagalingon bisag niabot taliwala sa ako ang pagsulay, no? Karon si manahon, salamat ko sa Ginoo kay tungod sa mga pulong niya nagpadasig nako. Buot na ta ko ma-discourage. Kinsa may di ma-discourage kung tawhano lang ma-discourage gyud ko. Kay kinsa man kung nga tao nga din nag-inusara man ko, wa mo kabaw kitsi kauban ako nga nangalagat sa Ginoo. Wa ko kitag mga magwawali nga sama sa akong pagtuo ba. O bitaw na usahay malain sila nato kay lahi ang ako ang pagsulti kay ngano man tungod sa akong pagtuo sa pulong sa Ginoo nga tinuod jud ni. Dili ni ingon-ingon lang, dili ni ingon dungog-dungog lang, dili ni hersi. Kanang nadunggal lang gani mo. Unya magpaabot lang ka, total, hinuon. Ang mga tao mingon daghang bitaw ta. Pero ang pulong sa Ginoo kadto lang yung willing ha. Ora to gipangita sa Ginoo. Muna karon panahon ha. Dalay ko ng Ginoo mo ni kining mensaya ko ning yatag ninyo kay mo ni ang gitawag sa Ginoo nga din nakapadasig nako ang pagtuo. Kay kung wa pa ko'y pagtuo sa pulong discourage nako. Dugay ra ko nag-discourage, mangita unta kog lugar asa ko moadto. Di na ta ko gusto magwawali. Abi nimo sa tinuod lang pagita mo pastor nga dunay kanang gitawag og kanang walay credential. Mga pastor dere di ka pwede mahimong pastor nga wa kay credential. Wa bitaw nang kung manay magpastor kung na may magtukod og grupong gamay, magpa-membro gyud sila sa sect. Aron makakuha sila credential kaya ang pastor gikinahanglan niyang credential as a pastor siya. Pero sa tinuod lang ako, wa ko'y credential ay lang magsaba. Wa ko ni undang, kay ngano man. Ambot, ang Ginoo may nagpadayon nako, madlok man kumundang. Nang giingon ni Apostol Pablo, allowed ako kundi kumuwali. Mo nang nabasaan ako. Hasta ko kay magwawali man ko. Mo nang bahalag wa ko'y credential. Kay mo nang akong kaumang pastor gihinan ako tumiyaging meeting namo sa distrikto. Naa ba ko'y credit wala. So ilisod man na. Delikado man na. Ngayon ko na ko'y credential sa Ginoo. O, munang makuan gyud sila. Kitang tanan na tay credential. O, munang giingon. Kinsa man kong pastor nagpadayon nga din. Walay credential diri. Muna nga ako sultihan ta mo, dili ni ako tawhanon pagka-pastor kung dili. Ang sugo sa Ginoo nga ako ihatag kaninyo. Munang hisgutan yun nato ning pagtuo. Kaya nga naman, mo niya ang usa ka butang nga din ipahinumdom nato aron makalahutay ta sa walay katapusan kay kanang pagtuo nga dili makalahutay mundang ka mo nagigon ang mulahutay ray maluwas mo bitaw nang atong pagtuo dia sa Ginoo ato ginang paliguonon unya do na may mga klaseng pagtuo diri nga gisgutan sa Bible ang pangutana asa makadapit ini pagtuo ni ayaw pagsalig kay naay dimension sa Bible nga although mga unong gani ni unong kung nakabasa lang ka gisgutan sa Ginoo mismo si Jesus Christ mo na akong gingon kaninyo nga si Jesus Christ pag ani niya
Usa lang katawo ang iya nakita nga adunay dakong pagtuo. O bitaw na nga din, di ta makaingon nga din kita nagtuo ta sa Ginoo. Ang atong pagtuo, mo na giingon nga sama sa kanang gitawag og sa ni Satanas ingon pa ni Santiago. Sama ni Satanas nga nagtuo siya sa Ginoo. Mao po na ang tao nagtuo man gyud ang Ginoo. Ang tao nagtuo gyud sa Ginoo. Mao po na ang Satanas. Ang problema lang sa tao sa kang Satanas, ang tao di madlok sa Ginoo, di mangurog. Imbis unta atong unang panahon sa diya nga si Moses magsulti og pulong sa Ginoo, dunay may tabo, karon wala naman. Pag musulti pulong si Moses sa mga tao, abi nimo say ang langit mutander, mukilat, murag madlok sila ba kay kada sulti sa pulong ni Moses may tungod sa Ginoo dunay talimad unsa kalibutan sa ilaha pagpakita sa Ginoo. Pero karon mo nang gingon wala na kay nga naman pagtuo naman kadto sila gipakita to sila nga ang Ginoo gayud nakita nila unsay buhat sa Ginoo sila. Pero karon ang Ginoo din ang mubuhat kay nga naman nakita naman nila. Kunya kita nga mupalo nila, musunod nila, gusto ta nga mahimong Ginoo na to, itong Ginoo nila nga gamhanan, unsa man tong buhaton. Tuhuan na to ang tanan nga mga gisugo sa Ginoo ngadto kanila. Mo bitaw na ninitag na kani pagtuo importante ni sa tuwa mo na kung wala pa lang ko'y pagtuo. Ang usa ka nakadasig na ko bisag niabot ka na ko anda kong pagsulay. Kanang giingon, count it all joy when ye fall into diverse temptation. So diya mahulog mo. Nahulog yun ko atong miyaging adlaw. No? Hilag yun ko sa Ginoo sama kung baton asa mo padong Ginoo. Kung wala ng pulong nga di na ko nahinumdum ang gipahinumdum na yun. Natural na, mapul yun ka. Mahulog yun ka sa temptation. Pa lang nas tumang kalipay. Sa diya mahulog ka, ikalipay manggani na nimo na kay pagsulay aron mahibaw-an nimo na nga ikaw nagtuo di ka sa Ginoo. Kanang mga taong way pagsulay, wala na pagtuo sa Ginoo kay unang giingon niya Apostol Pablo, examine yourself whether you are in the faith. Nga kamuna sa pagtuo. Once nga ang trials mabuk ninyo, diyan ninyo may bawaan na may pagsulay, nakalabang mo pagsulay kung mo padayon mo, pumundan mo, manang gingon, wadi kay pagtuo. So therefore, ako mo padayon yun ko. Mahalag unsa pa nang butang kalibutan sa kinsa pa na ang musulay na. Kay nga naman, saad sa Ginoo, walay makapahimulag sa inyong gugma. Diya sa Ginoo kung nahigog mata sa Ginoo. Mabit na isgutan nato ning pagtuo karon. Kay kana pagtuo mo na ang end niya is salvation. Mabit nang tapuson jud nato ning ato ang pagtuo matud pa ni Apostol Pablo. I finished my course, no? Dili kurso ba? Degree. Inoon abi nimo sa tama gitong gingon sa kanang accent ba kabawon sa nang accent kanang mga pagsulti ba ang Gentiles nangita og wisdom, ang Jewish nangita og sign mga ilanan ba no nya ang Gentile nangita og sign tama gyud na ang mga karon kita Gentiles man ta. Ang ilang gipangita is kanang wisdom, kanang magwali nga bright ba. Nga naman, kung dili ka bright, may bawaan maka tungod sa accent nimo. Nakahinumdum ko sa tanaw ko sa YouTube ba. Nakakuan man siguro mo sa YouTube o Facebook man tong kuan. Tanaw na ko ba abot anang usa ka babae nga di ni apply siya gikan sa Cebu ato sa Manila nga dunay manager gi-title dito nga gipakaulawan daw ang Bisaya sa nakabasa ba mo na sa manager kay tungod lagi ang ban sa manager nga taga Manila nga taga Bisaya pangit yung accent ba may lamig ginang istorya ng English sama nako usay di mo mutuon nako tungod sa akong accent ano ganing pag-pronounce anong paghatag og course of course anong kay siyempre kung wali ko ang akong accent di mao siguro ikaw kung bright ka di ka kasabot dayon mabitaw ng English na to gibisaya man pud nako
Pero may manang abot ko nga maba-practice kong English, kay diya man ko sa English. Ang Bible nag-interpret man ko dito sa sulatan, kay wala ang kaning mga Bisaya man gud nato diri is kulang, dugang, mali, o mana kanang mga Bisaya kay mga Pinoy ra man kay gibuhat na nilang Bible for business ba. Dugang business na sila sariling Bible nga gi-interpret, which is nga murag dili na mao dito. Muna nga din dalego ang Ginoo naghatag ko siya gamay bisan ang akong accent mali. Ay numdum ko nga din ang Gentiles nangita gyud nag-wisdom. Pero muingon ko ninyo, ang pulong sa Ginoo gihatag ni atong mga tao nga walay kaalam. Manang giyon ni Apostol Pablo nga din gipili niya ang dili manggialam nga rupa kaulawan ang mga maalamon. So muingon gyud ko why gigamit sa Ginoo nga bride. Ingon pa ni Apostol Pablo, manang dili angay manghambog kung ikaw man unta bride, susiya lang yun nga diin kana imong pagka-bride. Kung bisan gani ang dato wala pili sa Ginoo, pero kung dato ka siguro lang yun nga ang Ginoo gayud mo gamit nimo as ka dato. Manang niingon si Apostol Pablo, ako kabalo ko magkinabuhi dinato, kabaw po ko magkinabuhi pinubri. Labi na karon ako ni isulti ninyo kay hapit na mubalik ang Ginoo mo na nga di bali na lang di mo mutuo sa akong accent. Kana mga pag-pronounce nako basta ma-emphasize lang nako, ma-interpret lang nako kining pulong sa Ginoo. Magunsa man ang howd kay ka sa English, unya di day mao ang gisulti nimo kay nga naman ang prophecy mabot yun ang panahon nga ang tao di na ganahan ining kamaturan bisan pag gwapo panahon muwali siya o gani mga nga naingon ang pulong sa Ginoo kanang mga bride kanang mga poler. Dili nang Fowler sa buhok, kanang Fowler ba? Fowler. Sa kanang tag-interpret gani sa dictionary, mo na gitawag Fowler. Mga bright mo na giingon ni Apostol Pablo ni Salmista David sa 91. Nga kita wala ta na isnir nila. Kung bagat mo ba, wala ta na himong under sa mga Fowler. Kanang mga bright nga mga tao, mo bitaw nang ang mga bright nga mga pastor daghang kay membro. Karon, naon sa mga pagka-bride, nahimo na lang 50% ang sulod simbahan. Mo nang gitawag og na-confuse na sila hangtod karon. Kay gi-prophecy ko na sa Ginoo nga ang kalibutan gi-confuse niya. Mo nang magbantay ta gilibog niya ba gilibog. Nga dinaasal lang ta padulong para karon sa simbahan. Naglibog ng mga pastor, puro na confusion. Kaya nga naman, doon ay pastor nagpabaksin, di yung mga pastor nga di gusto baksin. Lalis na puros, mo nang gitawag, tama itong gingon sa Biblia, nga ang kalibutan, gi-confuse niya, aron mahimong abomination, unya, diya na ang time, nag-iingon sa Ginoo, madisolate ng tao, mapungkag ba, mawala. Kaya nga naman, ultimo ang mga magwawali, mo nang giingon nga din, nalibog na pod. Mo na kita karon, ako magisgot ko ninyo. Mo bitan akong gingon kaninyo mga final words na niya ko ha. Dili na niingon nga kung tuon lang ta sa pulong sa Ginoo. Tinuod ni kay mo ni naisulat. Ato miaging Domingo nagisgot ang salvation nga din ato nang istribon. Kayon sa gingon ni Jesus Christ. Kay dagan ang musulod aron maluwas, pero dili makahimo, ayaw inam ko makahimo mo. Unless kung dili mo tudluan sa Ginoo, pinaagi ining pulong sa Ginoo. Kaya kining pulong sa Ginoo, nag-instruct man eh. Nya kung waka kabasa sa instruction sa Ginoo, sa may mumbuhaton. Magpaabot lang kag wala. Wala ta nagpaabot og manghitabo. Nagpaabot ta nga dunay gisugo sa Ginoo, nga dunay ending. Naay katapusan ba nga ang Ginoo may mutapos, mapita nang mingon siya, I am Alpha and Omega. So doon naging Omega, doon ay end. Kung doon ay sinugdanan, siya man sinugdanan, doon ay end. Mo bitaw nang magbantay ta kung wabot ang end, unta nga kita. So mo nang gingon dili ta magkuyawan, di ta maglibog, di ta maunsa. Mo bitaw na nga din kanang salvation. Ang Hebrews, akong gingon kaninyo sa 9 chapter 28. Hebrews 9:28. So Christ was once offered to bear the sins of many, and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. Dili na mahitungod sa sala ang
ang iyang pag-anhion. Ang ikaduha, ang second coming niya ba? Salvation, mangluwas nga siya. Kinsa katong nagpabilin, kinsa katong takos. Mao katong gitawag og establish. Anang gitawag og perfect. Anang gitawag og strengthened and settled. Kaya kung dili ka strength, Diyos, pagpangalagad sa Ginoo, mo bito na akong gingon. Ang atong pag-ani din nagsimba ta sa Ginoo. Kabaw na mo unsa ang pagsimba sa Ginoo, di ba? Mangutana sila kung unsa ang pagsimba sa Ginoo. Ang pagsimba sa Ginoo is to honor and glory and praise. Daigo na to ang iyang ngalan tungod kay nakadungog og pulong sa man yung pagdaig sa Ginoo bi. Nga wa may mga pulong nga nadunggan ninyo nga maayo maday ang Ginoo. Nagtudlo maday ang Ginoo. Kunya ang paghimaya sa Ginoo, so ang paghimaya sa Ginoo, pasalamatan nato, di ba ikaw malipay magpasalamatan ka? Muna ang pag-glorify sa Ginoo, pasalamat mo nang niyanita diri, aron paghatag og pasalamat sa Ginoo nga siya nagatabang nato, nagahatag pagkaon, mga source of income nato. Kung ikaw iya sa Ginoo, ila na nga gikan na sa Ginoo. Mo bitaw na kung di ka mo ila, ang Ginoo di pud mo ila nato. Mo bitaw na kung gingon tanan mga nangalagat sa Ginoo kun sila nakailag Ginoo, tanan nilang gibuhat kana tungod sa Ginoo na. Mo bitaw na bisan kining simbahan na ayaw mo kadlok nga unsa ni maulaw mo. Mas kaulawig dako kung ikaw di maluwas. Ako amo ko maulaw ini ato ang sitwasyon karon. Ngano nga ni ipayo sa Ginoo kay nangayo man ko sa Ginoo kay kung i-permit sa Ginoo nga din kini maayo, muhatag siya supply. Nganong dili man ni maayo kay ngano man do naman tay-tay mga muabot mo matutong gitinguha dili man ingon magwapo nito simbahan magsigit og pagwapo simbahan magtukod ta og simbahan kay ngano man ang Ginoo hapit na bubalik mo na sa kabutang nga wa gud nabasan sa mga magwawali ba mo ni ako isulti ninyo kay ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo is salvation maningkamot na ta sa atong kaluwasan mo na kung ikaulaw ninyo ni butang sa tinuod lang na ingon ni gamay ni honorable ni anang i-dishonor ni tao, anang moingon nga makadungog na mo na inyong simbahan. Yes, because ang giingon ni Apostol Pablo, ang iyahang gigamit katong dishonor things. Ito ba mo ana? Kung ang imong simbahan gwapo, gi-honor og mga tao, wala na giingon ni Apostol Pablo nga din mo na ang gigamit sa Ginoo. Ang iyang gigamit katong dishonor things, o di gi-dishonor ni nila. Because God nag-use diri sa mga tao, ang mga pulong na dunggan ninyo dinhi. Mo na gingon niya, matod pa ni Apostol Pablo o ni Jesus Christ ha. Ang pasalig yun ni Jesus Christ, di ko na mawala ng pulong na. 2 or 3 gather together in my name, I am in the midst of them. Nganong gisulti na niya kay kabalog ang Ginoo, kay giprapisi man na magkatibulaag ta, wanang bisa pag magkatibulaag ta, duha og tutulo magdiskuto siyang ngalan. Magpatiliwala ang biya pa ang Ginoo mo na kayo paningkamot manag ko ang simbahan managhang ang simbahan ang importante mabitaw na ang anong nagprapisi ang mga magwawali ay tungod aron ang mga iya sa Ginoo malig-on kay ngano man do na may propesya nga din taliabot ang perilous time mga perilous ba mga lisod na ba evil na nga mabugnaw ang pagtuo, mabugnaw ang gugma siya sa Ginoo kay moabot man gyud na, di man na pwede di moabot. Unya kanang pagbalik sa Ginoo, salvation na unsa man atong buhaton, panikamutan atong salvation. Mabita na ang Acts chapter 13 verse 47 ingon pa ni Apostol Pablo to the Israelites, sa Israelite lang niya gingon na mo ning permirong iyang sulti sa Israelites aron ang mga Gentiles maapil. Ingon pa niya, for so that the Lord commanded us, saying, I have set thee to be a light of the Gentiles, that them should this be for salvation unto the end of the earth. Kana daw Israelite, gisugo na sa Ginoo, nga nag-ingon ang Ginoo, kamo gisit na ako nga kahayag, ngadto sa mga hintil, aron ka ng mga hintil, mga luwas, ngadto sa panahon. Salvation into the end of the world. Panahon nga matapos ang kalibutan, mga luwas ang Gentiles. Muna ang iyang giingon, dili ingon nga pag anhin ni Kristo luwas na mudayon. Doon na pa'y light. Sila ang tang light, pero nga naman,
Gipili man nilang darkness rather than light. Mo nang giingon ang Ginoo sa ila naghatag og life. Gipili gyapon nilang death rather than life. Mo nang mga matay sila. Mao sad nata, mo nang giingon sa Ginoo, mo nang mga matay ta kay gusto man nato ng death. Di man ta gusto og life. Ang life, ang Ginoo may naghatag ng life. Mo bitaw na importante ang pagtuo sa pulong sa Ginoo. Mo na mabato na natong kaluwasan ingon pa sa 1 Peter chapter 4 verse 7. But the end of all things is at hand. Be ye therefore sober and watch unto prayer. O kaning tanang butang ang katapusan na anas kamot sa Ginoo. End of all things tanan matapos. Mo nang giingon mag-sober mo kanang mag-vigilant ba, magbinantayon jud ta. Bantayan nato ning iya sa Ginoo, kining gisugo sa Ginoo. Kining adlaw, abi nimo iya gid sa Ginoo. Kung di mo mutuo ini, wa na gyud mo. Dapat gani ingon ni Apostol Pablo, be convinced nga kining adlaw ni lahi ni sa unong kaadlaw. Mao na ang nagkaon, mao na ang naglabi sa pag naminaw ka puno sa Ginoo, nya wa ka nagilay ni. O bitaw na ang pagsimba is to honor. Tahuro nato ang iyang adlaw. Usawa nato pagtaod, keep it holy. Magbalaan ta diya sa Ginoo kay mo na gihatag sa Ginoo nga pahulay sa usa ka tawo nga iya sa Ginoo. Kung dili ka man mutuwa na, wa ka na convince na di kay iya sa Ginoo. Because bisan unsa ang pagsimba wala ka nag-honor. Mo na kung miani man ka simbahan because kining adlaw ni gibuhat gyud ni sa Ginoo para nimo, di ba? Mo nang ingon si Apostol Pablo, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Mo na ang butang gisugo sa Ginoo nga dunay end of all things. Nya it is at hand. Be ye therefore sober and watch into prayer. Munang kanunay na magampo. Atong unang panahon natapos na niya ang kalibutan. Ang mga tao pa dahil sa kalibutan. Genesis chapter 6 verse 13. And God said unto Noah, the end of all flesh is come before me. For the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. Ako nang laglagon sila kanang mga naa sa kalibutan. Laglagon niya, gilaglag mo itong gilunot niya. Dalaygon lang kay ngano nagpadayon pang tao. Kay because sa verse 8, sa chapter 6, ingon manggod ang Ginoo, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Nakakaplag pagin siya grasya. Mo nang siya mo ay nagsanay na pod, daghan na pod na. Unya karon usaw man nato ni. Nanaganta puro mangyapon ng pagkasala. Mao bitaw na awa na ta kabalo say good. Unang ningon si Jesus Christ, let your light shine before men that they may see your good works. Ngano that they may see your good work kay wa naman sila kay balo say good works kay ang good gihimo naman lang evil. Ang evil gihimo lang good, bisag evil good na tubangon sa Ginoo. Wala nga ang Ginoo naghatag og grace nato through Jesus Christ. Nga pinaagi kang Mary nakabato na po siya og favor. Lucas chapter 1 verse 30, si Mary daw found favor with God. Maninungdan nanamkon si Mary through Jesus Christ. Muna si Jesus Christ gitawag Emmanuel. Ang meaning sa Emmanuel, God is with us. Nga naa na siya diri sa to, nga diin andam na mutabang nato. Matod pa ni Apostol Pablo kana siya grasya, for by grace we are saved. Dili ingon nga saved na ta, we are saved through faith. Kaya kung wala kay pagtuo, saved ka. Mabitaw ng grace through faith. Saved by grace through faith. Mag-unsa man ang grace kung wala kay pagtuo. Muna ang grace. Giatag na nimo kung na kay pagtuo. Ang problema unsa man nimo pagbaton sa pagtuo aron makabaton ka ng kaluwasan through grace. Although siya ang grace, pero ang problema kung doon na ba kayo pagtuo. Ang Amos nagprophecy na daan, chapter 8 verse 2. What saith thou? Giingnan niya si Amos sa kanang vision. And I said, a basket of summer fruit. Then he said to the Lord unto me, the end is come upon my people of Israel. I will not again pass by them anymore. Tanawa. Natapos na to sila, nganong naapilta?
gitapos na sila. Di na sila ingon nga sila na lang, sila na lang. Gitapos na, di na kumubalik nila nga sila lang akong tao kung sabto ni mo ni. Ang nakita ni Amos, basket of summer fruits. Kunya gi-interpret sa Ginoo, niingon siya din, say the Lord unto me, the end is come, natapos na. Niabot na ang panahon sa ila, O upon my people of Israel, I will not again pass by them anymore. Dili na siya mabalik. Kaya nga naman, ang plano day sa Ginoo, muadto na day siya dito sa mga Gentiles, the four corner of the Gentiles. Mo nang giingnan sila, kamo maunta ang suga sa mga hintil. Giingon ni Apostol Pablo, pero naunsa na mo. Mo nang inungdan ang Matthew. Pasalamat ganita kay nagatag ang Ginoo og sign sa tuwa before siya mutapos sa kalibutan. Nakabasa ba mo sa Matthew chapter 24 verse 1 nga matod pa niya niingon manggod siya dito, basaw ta ning Matthew be. Kining Matthew 24 mo niyo sa kabutang nga din gihatag nga pabor sa Ginoo sa mga tao. Ingon pa niya din sa verse 1 hangtod ta sa 3 ha. And Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came unto him, for he showed him a building to the temple. Ipakita na daw niya ang mga templo, building sa mga templo, mga balay or templo yang gingon. Kaya dako man tong templo nila. Verse 2, and Jesus said unto them, see ye not all these things? Nakita ba ninyo kanita ng butang? Very I say unto you, akong isiguro kaninyo, matod pa na, there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. Muna akong isulti yun ni kaninyo nga walay bato nga pinatong o bato nga dili matumpag-tumpagon yun niya. Mato inungdan sa birthday ng utana dayon ang mga disipulo. Sa birthday, and as he sat upon the Mount of Olives, the disciple came unto him privately, saying, tell us, when shall be these things be? And what shall be the end, or the sign of thy coming, and of the end of the world? Nagi end of the world. Mo bitaw na nangalagat na kay matapos ring kalibutan. Unsa man ninyo? Salig lang mo na mga ipasalig nga rapturon mo dayon. Ang problema dia, kinsay qualified sa rapture. Kinsa man tong rapturon? Katulang nagisgot sa ngalan sa Ginoo. Mana yang gingon dinhi? Sultihi mi kanus ani mahitabo kanang mabungkag tanan ba? Og sultihi mi kung unsay ilanan sa imong pagbalik. Og ang ilhanan sa katapusan sa kalibutan. O mani kining Matthew 24 nagisgot na ni og about sa ilhanan, no? Nauna ang pestilence. Naiwit ang rumors of wars. Nation against nation, naiwit pa. Ang earthquake, una na ni, nahitabo na niya itong una. But matod pa niya, may tabo ni tanan, but the end is not yet. Kundi lang, matod pa niya, may tabo yun ni tanan, kay sign man eh, pero ang end, dili pa na mao. Mao bitaw na nga importante gayod ka na. Ending, muna ito ang hisgutan gayod. Kaya nga naman, doon na kayo may tabo sa kalibutan. Una nga din kita maningkamot yun sa atong kaluwasan. Manang gingon ni Jesus Christ sa Lucas chapter 13 verse 24. Strive to enter in at the straight gate, for many, I say unto you, will seek to enter in and shall not be able. Oh, di makahimo. Saon ka na ito pagkahimo nga di man di makahimo na. O bito na nga dalaygon ang Ginoo nga din matod pa na mo giprophecy din sa puno sa Ginoo ang iyang alagad iya gyud ang sultihan. Di gyud na niya pwede dili isulti ang sekreto sa Ginoo. Although kining tanan nga gisulti sa Ginoo mga bulaton niya secret ni. Mo bito ng mga tao kabalon sa bulaton kamo sa mo kabalo ba mo sa bulaton nato diri. Ang atong bulaton diya sa sulod sa simbahan is to honor, to glorify and to praise. Usaw na ito pag-praise nga nung daigo man ito ang Ginoo because of His tanang wonderful works niya, tanang mga mataong nga buhat niya pinagi sa iyang mga pulong nga din ang Ginoo di ay nagsulti, tinuoto iyang gisulti.
Para na po, doon ako idakong pagsulay, ang iyang gisulti dito sa James. Count it all joy. Muna, nibalik ko ninyo gwali. Di naman ta kumwali ba? Tawanon lang. Kung ako pa ito ipaliyok akong pagtawanan, dalay ko ang ginong kay unang ginong kaniya ito pa sa batanon pa ko, iyag yung gilikay ang mga pagsulay, hindi ma-discourage ko. Muna, salamat ko ng mga pagsulay nga niabot. Muna, bahala lang, padayon sila pagsulay sa kuha. Padayon yung ko sa Ginoo. Muna itong hisgutan na pagto. Kay base unya, mingon ka nga, anak to, magko. Tama ko yung pagto. Muna itong hisgutan yung pagto. If God permit, ato ni hisgutan pagto. Kung mutugot ang Ginoo, kung dili, pero nagtuo kung mutugot ang Ginoo, kay wak pa mo kadungog yun yung pagtuuhan ni. Hebrews chapter 6. Ingo pa niya din sa chapter 6, verse 1 to 8. Matod pa niya. Therefore, leaving the principle of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Tanaw, gisgutan ang faith toward God. Biyaan na to ng toward God. Kung sa iyang gingon, biya ay daw na ang toward God o kanang pag-usab, repentance from the dead. Kanang ikaw namatay na sa sala kay gipakamatyan na ni Kristo, kinanan hinulsol ka. Biyaan na to na, di na nato na isgutan kay gisgutan na nato muna. Laying again the foundation of repentance. Wala yung gingon kanang doctrine of Christ. Biyaan ta na. Patod pa niyo, therefore leaving the principle of the doctrine of Christ. Kanang doktrina ni Kristo, biyaan na ito na. Siyempre, magsige lang tagtuon ng doctrine of Christ. Nga matod pa niya, let us go on into perfection. Kinanglan mo ito na ito sa pagkahingpit. Di lang ta sige paminaw, abat ang nanggugma sa Ginoo. Ay pa, natang ang Ginoo na higugma na ito. Pero kanang pagkahingpit kay si Kristo, abi mo, una kong gingon sa inyo, ang iyang pag-appear dire, pagpakita is to perfect, to establish, to strengthen, and to settle. Yung saan man nato kita nga mahingpit Wabitaw na ningon si Apostol Pablo sa Philippians 1:6, being confident of this very thing, yung nga, kumpiyansa kanini mga butangan Matod pa niya, if you began in the good works, be complete until the coming of Jesus Christ. Hangtod maabot si Kristo, kinahanglan magkumpleto ta. Mabitaw ng scripture, 2 Timothy, inspired by God ni, all scripture is given by inspiration. Profitable for doctrine, mapuslano ni pagpanudlo, so mato itudlo, matod pa for reproof, for correction, for instruction, that the man, the righteous man of God will be equipped. Furnace, anong makumplito in the good works. Di na pwede kung kulang kag isa, wala kay pabito na manikamot ta kay ang hapit na panahon. Sabi nimo lisod kayo, terrible ra ba ang Ginoo? Pabito nang ingon pa ni Apostol ani Solomon sa proverbio. Sa diya moabot gani atong kalisdanan daw kuno. Kahadlok sama og bagyo. Abi nimo unsay buhaton sa Ginoo, katawa siya. Katawan ra na mo na mga tao nga naana sa bidridi, naana sa balatian, gisulti ko na ninyo bitaw ko na. Bisa pa unsa nimo pagpangayo sa Ginoo, bisa unsa nimo pagsulti, Jesus, God, Lord, pasaylo ako. Ya kay naana ka sa kuan. Mo nang naipunong ingon ni Solomon, there is no remedy. Once you are enlightened, you are here the proclamation. Nadunggan na ninyo ng proclamation about righteousness. Wa nimo buhata. Kung anong giingon niya bitaw sa Ecclesiastes chapter 12. Remember the Creator in the days of your youth, kanang kusgan pa, batanon pa, wakay balatian, before the difficult time to come. Una, maabot ng kalisdanan, difficult, maglisod na kag lakaw, maglisod na kag pangalsa, maglisod na kag adto sa simbahan, aron magbuhat sa bluton sa Ginoo, aron pagday, paghimaya, o pagtaod, maura ba ng sala sa Israel. Nagsimba sila, nagdaig sila, pero wa sila ka honor, wa sila ka glorify, wa sila ka praise sa mga pulong sa Ginoo. Wabitaw na ang ato ang daigon tungod kay ang pulong nakadungog ta. Wa man atong sibsibanan. Mo na yang gingon dinhi. Biyaan na to na. Sa verse 2,
of the doctrine of baptism, o kanang mga bautismo, karon daghang pa'y nagpabautismo ron. And of a laying of hands, daghang pa'y nagproceed ron na ron mga mandong o mga masakiton sa ilang mga kamot. And of resurrection of the dead, o kana, daghang pa'y nag-isgot, anong ikaw, nabanhaw na ka, ano man na, o ako, nag-isgot lang gani ko ka ng resurrection kay, ano man, manang gingon, an eternal judgment, o kanang, di na ta mag-isgot ng eternal judgment, nga na ay judgment, naman yun ay judgment, o sa mga itong isgotan, mag-isgot na, verse 3, and this will we do, if God permit, kung ang Ginoo mo tugot, ako nagtuo kung nga ang Ginoo mo tugot, nga mag-isgot ang pagtuo. Kaya basi mo nakalimot mo sa inyong pagtuo ba, nga di ka ninyong pagtuo, manang gingon, samara na ni Satanas, may pagani daw si Satanas, atol pa sa James, husto ka, nagtuo ka nga usaray Diyos. Gani si Satanas, ingon ni Santiago, si Satanas nagtuo, nga usaray Diyos, pero nangurog na hadlok. Ang tao, nangurog pag nahadlok, wala, mawito na ang gusto yun sa Ginoo. Muna yung gingon sa Ecclesiastes chapter 12, the conclusion of the whole matter of this conciliation or this book is kanang duty sa tao is to fear God. Kanang mahadlok ba sa Ginoo ba? Mahadlok di ka simba, mahadlok di ka pasalamat, mahadlok di ka dungog sa pulong sa Ginoo kay mao man atong talanon. Kita mahadlok kag di ta kakaon kas suko ta kay gusto kita mukaon. O kanang pagkaon sa espiritu di mo mahadlok. Nga di mo kakaon hinuon. Di mo mamatay sa inyong lawas kung di mo paminaw pulong sa Ginoo, pero namatay mo sa spiritual life ni mo diya sa Ginoo kay wa nimo pagkauna, ikaw daw kuno way kaon be. Muna nga mga taong tiguan na di na ganahan mo kaon. Tama ko itong gingon sa Ecclesiastes, di ang moabot na gani ang difficult time. Manang gingon ang ginalingan sa imuhang ngipon daw kuno. Manang gingon din sa Ecclesiastes sa Ecclesiastes chapter 12 verse 4 na siguro na din siya hanap na iyang pananaw niya, di na kayo siya kadungog, okay, iwan naman guwan naman sa guni sa mga langgam daw sa ibon, di na siya kadungog niya, hinay na daw ang tingog sa galingan, hinay na mo galing, ambot pasabot, hinay na mo kaon ba, di na manang gingon, manluod na sa pagkaon, pagabot sa pagkatiguang, mga bito ng ang promise sa Ginoo, nag-ingon siya, dili tabyaan hatod sa pagkatiguang. Manay giingon ni Job, even in the age kanang katapusan sa ato ang pagkatiguang dili kita biyaan sa Ginoo. Nga karon nganong gibiyaan man sa Ginoo. Tungod kay wa man ninyo hinumdumi, wa nila hinumdumay ang ilang magbubuhat sa panahon sa ilang pagkabatanon. Wala yang gingon, biyaan at uning doctrine of baptism, laying on hands and resurrection of the dead, an eternal judgment. Di na ta maghisgutan na atong hisgutan karon kung unsao nato nga kita makapadayon. Ang kay mangundang man kita. Mga tao mundang man ginadili na mingamo padayon ko Ginoo. Sabi nimo giprapisi na nga ang tao mundang. O bitaw na kita nagbasa tayo niya. Unsa matong buhaton kay gingon man sa Ginoo, mangundang isa, mamiya gina sila. Mao ni atong buhaton. Naay gitudlo sa Ginoo. Instruction man gud ang tuyo gyud sa Ginoo dili instruct kanta. Mano yang gingon sa verse 4, for it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost. Imposible man gud tong tao daw kuno nga siya na pahayagan na nawalihan na niya nakatilaw na sa langit ng gasa kanang mga gasa sa Ginoo, walay Kristohanon diri nga diin wala tagay gasa sa Ginoo. Mga blessing bilang Kristohanon tungunang panahon na may blessing at tungunang panahon karon gigalimtan na lang ninyo nga kadto blessing to sa Ginoo, nakatilaw na mo sa kayo sa Ginoo. We're made partaker of the Holy Ghost. O ni partake na mo sa Holy Ghost ni pulong sa Ginoo, nabati na ninyo ang pulong sa Ginoo. O nabati ninyo ang Ginoo. Imposible daw na siya and have tasted the good word of God. Excuse me. O kamo nakatilaw na sa mayong pulong di sa Ginoo, nakatilaw na sa mayong pulong sa Ginoo. Siguro dili lang sa kuha sa uban ba. And the power of the world to come. Yan ay bawo na mo sa gahom di sa kalibutan nga mo abot. Na ay power sa kalibutan mo abot. Kanang 666.
And if they shall fall away, kung siya mahulog pag-usab, to renew them again, to repentance, unya, walihan na po siya, aron bubalik, matod pa niya, imposible na, seeing they crucified to themselves the Son of God, appraise. Nga iyang buhaton nga diin, si Kristo bitaw nagpakamatay, gusto ni mong pagkamatay ng gyapon karon? Ingnon ng gyapon, si Kristo bitaw nagpakamatay, ang gusto niya, let us go on to the perfection. Ayaw na isipan na nagpakamatay, kaniadto na nagpakamatay si Kristo. Nya gikuanan ni Moron appraise, the Son of God appraise. Imong ibutang siya sa crucified sa imong kaugalingon, gilansang si Kristo sa kuha, kung makasala ko. Wa bitaw nang manikamot nga di na makasala, kanang maka-open tag tao. Di pwede maka-open tag tao. Ala otong tao nga diningon ni Jesus Christ, kaniya ang kanang gitawag si Satanas na niya, kanang maka-open pirmi ba, maka-open. Ikaw hinungdan sa kagubot, sa iko sa kagubot, wanang gitawag og discord spirit, kanang tigbongkag nga espiritu ba, the division spirit, unay mo divide, and put him to an open shame, imong ibutang sa imong kagalingon nga kaulawan. Karong panahon na, ayaw, himuang nga din, nakatilaw nakakaniadto, kaya imposible daw na nga, ingunana lang yapon ka. Let us go on to perfection. Dili na ingon, magisgot tag pabautismo na po ko. Yung usawa ni mga pastor, lipay kung makapabautismo, wasyo kabalo ka ng ipambautismoan niya, ingon pa dito ni Jesus Christ, sama sa gitawag na din, mga parasira, gidupli nila ang impierno sa ilang kinabuhi. Ilang gitudluan hinuon nga madubli pa ang silot nila dito sa impierno. Kung naamagali pagtudluan, nabiyaan na to na, ingo pa niya diha. Kung sila natagak man, niya ilang irinyo nga diin sila, maginulsol pag-usab, ilansang nila silang kagalingon nga kanang anak sa Ginoo nga diin sila, o ibanhaw nila nga diin si Kristo bito, nagpakamatay na to. And put him to an open shame, ibutang nila sa kaulaw nga diin, hantod karon, maulang gihapon. Sa verse 7, for the earth which drinketh in the rain that cometh on upon it, and bringeth forth herb, meat for them by whom it is dressed, receiveth blessing from God. Kaya nga naman ha, kay ang yuta kuno sa diya nga siya makainom na sa mga ulan, moabot yun kaniya nga magdalag yun na siya og dahon, manurog yun na, tanawa kung mag-ulan na, tanawa kaning suwaw, kanya kaning mga palayan o mga kuwan, di na nila pwede tamnan kay init kayo. Pero kung magkaulan na gani, wanang tamnanan nila. Masa na ang mga unang daghay sagbot kay ano man, although niinit na, mga brown na sila, pero mawanan, gimaw na punto. Mao na giingon sa Ginoo, meet them for by whom it is grace kay kanang uwan daw kuno, mao na ang nag-grace sa ilaha. Nagsinina nila, nag-receive sa blessing sa Ginoo kanang uwan. Nya ikaw na uwanan na katong una, nasultiya na ka atong una, nya maghisgot lang gyapon ta atong una. Mo nang gingon, let us go on into perfection. Biyaan na itong mga principle atong una. Ganong gusto siya Ginoo nga kita mahingpit na. Mo nang sait, kanang tawanan nga diin gusto pa maghisgot atong una. Matod pa sa verse 8, but that which beareth thorns, kung kadto siya nga diin nawananaw niya ni turok yapon ang tunok, and bear it rejected, iyang gidala ang pagka-reject na, and is night unto cursing, whose end is to be born. Ang iyang katapusan, sunugon na gyapon siya. Muna mga Kristohanon karon nga kadiadto pa, nga gusto lang gyapon sila bautismo, gusto lang gyapon sila og ganang repentance. Magkisgot ang gyapon sa simbahan abot ang repentance. Ang perfection na ang gusto sa Ginoo. Let us go on to perfection na. Unsa mato isgot sa perfection? Mana ang pagtuo ato nang i-perfect karon. Unsa magit tinuod nga pagtuo? Kabalo na ta. Sa Hebrews 11:1. Unsa iyang gingon dito sa Hebrews 11:1? Now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pagtuo daw kuno, mo nin tan-awon jud nato ni kini mo ni pagtuo.
Ang pagtuo, ang substance na ana, kanang things nga, di na to. Wa na to makita, pero gilauman na to. Kanang gilauman na butang, nga atong lauman, and the evidence things not seen. Kanang lauman na to, bisag wa na to na nakita. Kung sa may butang nga wa na to nakita nga atong lauman, be. Nga kanang Ginoo nga wa na to nakita, pero nagsulti. Nga kani, gikan niya. Kaning pulong, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Nga kini mo ning Ginoo. Kung gituwa nimo mo ning Ginoo, tanan na sulat diri, ato gyud tuhuan. Nakatilaw na ta sa kayo sa Ginoo, kinahanglan maghimpit na ta sa pagtuo. Mo na yung gingon, the evidence of things not seen. Mo ning ebidensya sa butang nga paano to makita bisag di ka kakita sa Ginoo nga wa ta nakita ang mga milagro sa Ginoo, pero nagpadayon ta because kay gisulti man gunas puno sa Ginoo, magpadayon jud tong pangalagad niya. Magpabilin ta, dirisit ta, magpabilin nga din, hingon pa siya, aglas iyang gingon ha. Anong tari paghulat jud mo, kay ibubugin ang promise sa Ginoo. Dili na hingon nga, magpaabot na ka sa balay, magpaabot na ka bisan asa. Kinahanglan, magpadayon po tagbuhat, mabita itong dunay parables nga din about sa 10 virgins. Ang 5 ato is, nagulat yun sila, sa ilang paghulat, nagpapuno po sila, puno na sila daan. Hingpit na sila ba? Di na sila pwede mamalit dito kay nakulangan. Mabito na nga mo niyang gingon, nga din kinahanglan kita kung ato ta sa hingpit. Muna itong gigutan karon anang pagtuo. Ang 2 Thessalonians chapter 3 verse 1 and 2, ingon pa ni Apostol Pablo, nagangyo siya manggani sa tuwa. Brethren, pray for us that we may be delivered from the unreasonable and wicked man. For all men have not faith. Ang tao, at tanan ng tao, ang uban wala nagatuo. Dili tanan tao nagatuo, mo nang nagpatabang siya kampo kay sa iyang pagwali to mga tao yang giwalihan nga suko pud. Kawa man sila pagtuo, di siyempre patyon sila mo nang napampo si Apostol Pablo di sa mga tao sa Tesalonica, kamo na hinungdan siya dili tanan tao ni pagtuo. O bitaw na mingon ta karon dili tanan tao ni pagtuo sa Ginoo. Kung doon na may pagtuo, mo ni atong hisgutan ni pagtuo. Unsa na yung pagtuo? Sa 2 Timothy chapter 4, verse 1. Matod pa niya din niya, ni Apostol Pablo, gisulti niya dito sa panahon ni Timoteo, samtang yung gituduan si Timoteo. Now the Spirit is speaking expressly. Ang Espiritu, nagsulti, expressly yun. Saan man na expressly? Ipadayag yun niya ba? Express ba? Anong nagasulti yun ba? Nagasulti. Ang Espiritu is speaking expressly. Kung sa iyang gi-express. That in the latter time, sa ulahing adlaw, some shall depart from the faith. Nga naman mo depart from the faith, giving heed to the seducing spirit and doctrine of devils. Kay muadto na sila dito sa mga espiritu. Dito sila muto sa malimbongon nga espiritu, seducing and spirit and the doctrine of devils. Ato sila mo maningkamot o ato na sila mo tikhead ba, no? Mo ato na sila dito mo baliktad sila kay nga naman dito sila sa doctrine sa devils. Although wa sila kabaw nga devils na, pero mo ato gina siya. Pero kabaw na mo sa mga doctrine sa devils bi, kanang evil. Kanang devil si Satanas na, kanang evil. Karakter na ni Satanas. Wao na naming di, muna evil. Gitawalag devil kay nga naman ang mga buhat nga dautan mo na kinaiya sa ni Satanas. Mo na expressly yun. Na-express yun na nga doon na gyoy gitawag og sa uling adlaw mamiya. Mo na kumingon ninyo basing mamiya pud mo. Ayaw gyud mo kumpiyansa kay moabot yun. Kay nga naman ang atong kaaway. He is like a roaring lion seeking whom he may devour. Unyig matukob ka be. Ako, pasalamat ko sa Ginoo, wa ko niya natukob. Tama gitong gingon ni Solomon. A man of knowledge, full of strength. Anang tao sa kaybalo,
puno na sa kusog. Kailangan, dagan may naibawan. Muna ako ang nabatunan tungod sa akong pagkadagang naibaw. Kay kontra nang wa pa naibaw niya, iyan akong pildihon. Imbis ako'y dagang naibawan, ako na hinoy mo undang. Pahalag na sila. Basta ako mupadayon dyan ko, kaya nga naman, alaot man ko kundi ko muwali. Kaya gipanikamutan ko na kung kagalingon kaluwasan, di man ingon nga kung pastor ka, sigurado ka maluwas, dili ka sigurado. Strive for your own salvation. Muna, muabot yun ang panahon. Yun sa mga Kristiyano ni, na-express yun ni, Spirit speak it expressly. Sa uling adlaw gayod, mamiya sila sa ilang pagtuo. Sa 1 Peter chapter 1 verse 9, receiving the end of your faith, even salvation of your soul. Kanang madawat nimo sa katapusan sa imong pagtuo, kaluwasan na. Kung makadawat ka pagtuo niya, mutapos ka, mo bitaw ng who shall endure into the end shall be saved. Mo bitaw niyang gingon sa 1 John chapter 5 verse 4, for whatsoever is born of God overcometh the world. Katong natao gani sa Ginoo, maka-overcome na sa kalibutan, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Ano itong pagtuo? Kamu, nagtuo ba mo? Muna ako isgutan yun yung pagtuo. Doon ay unong kaklaseng pagtuo. Ang ikaunong, muna niya ang great faith na gingon ni Jesus Christ. Unaw na ito ning number 1, basig na amo diri. Ang Israel yang giingnan. Ang Matthew chapter 8 verse 26. And he said unto them, why are ye fearful, O ye little faith? Then he rose and rebuked the wind and the sea, and there was a great calm. Nahibaw ba mo king pulong nga akong gikuha usa lang ni. Sa diya nga din sila. Ang 12 disciples nagsakay sila bangka ba no? Yung si Kristo sakay po niya, natulog lang si Kristo. Niya sige sila bugsay, abot sila sa laod, niabot ang bagyo nga kusog kayo. Moto nga nagtuo sila mga matay na sila ini, mga matay niya kay si Kristo. Sige lang katog bisag tanawag yun ang kanang movie nga Life in Christ. Niya nga samtang natug si Jesus Christ, ang mga 12 disciples na nahadlok na. Nung nahadlok na sila, motong gipukaw nila si Jesus Christ. Master, Rabay, kung sa ito yung pansuki, lalai mong kulong dia sa version. Moto, gipukaw niya si Jesus Christ, pag matag yun ni Jesus Christ, giinan dahil siya, oh, gagmay mga pagtuo. Little faith. Namatod pa, why are you fearful? Usad na kamo, gagmay mo pagtuo, mahadlok mo anong vaccine, mahadlok mo anong COVID, mahadlok mo tanan. Gamay ba ato pagtuo? Mo bitaw nang let us go on into perfection. Kanatong pagtuo karon ato nang ihingpit ba nga kitang tan. Manuo na ta sa tanong sugo sa Ginoo. Faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Matag paminaw nimo sa pulong sa Ginoo. Tuoy dayo, ayaw supaka, di ba? Ang uban di man ngano man, mo bitaw na kung gingon tungod kay magwawali ang accent niya. Tama mong itong gingon ni Apostol Pablo nga ang mga Gentile is kanang wisdom ang ipangita. Sa ato pa, nangita mo wisdom, kanang bright mo wali. Namayo mo pronounce. Si Moses, niangal siya, ano ako may mong pagpanon Ginoo? I'm not eloquent. Saan na eloquent? O eloquent. O di ko kanang accent ako, baka binisayang, di ba? Moto nga, niingon si Moses nga, si Aaron lang kay hawd kayo na. Pero kay siya may kipadala. Mabitaw na nga din, ang Ginoo, nagamit atong dili mga maayo. Tama itong gingon na pagtupad. Gigamit niya ang mga way kaalam. Aron pagkulawon din naman ay kaalam. Muna di na mo magsalig nga doon na may kaalam. Kaya ang gusto sa Ginoo. Mabitaw na, nga naman si Jesus Christ, wabay nakapangutana nga si Jesus Christ ng pagkatao sa pasungan? Manong dito man siya sa kulungan? Waba mo kabawa ng sitwasyon sa kulungan, baho na diha. Mga kuwan lang kural lang mga busluton sa kay sa hayop lang good. Nga anong dito pag si Jesus Christ. Manang mga tao what tagaig understanding ba? Kunya mga pastor wala ka sabot kung unsay meaning ato.
Mo bitaw hinungdan magpaubos to sa Ginoo kay si Kristo nagpaubos na daan. Gani ningon si Kristo nga wala ko ni ani aron alagaron. Nya karon ang gipangalaga sa mga Kristiyanon si Jesus Christ. Ni ani siya dinhi aron mag-alagad sa iyang amahan. Nga iyang ipakita nga siya sample nga di nagtuman siya sa sugo sa man nya kato iyang ipangsulti dili to iya kundi sa amahan mo na nga di ang tanan mga gisugo niya mo to iyang gituman hangtod sa kamatayon niya ngadto sa krus mao sad ang gusto sa mga apostoles ug sa propeta nga kanang gisugo sa Ginoo nga hangtod sa kinabuhi nato mo nang tumano nato tuhuan jud nato mo bitaw nang dunay gisulti dili ang Ginoo tulo ka buok. Nagpadala siya og shepherd according to the heart, and the messenger is in their lips there is a knowledge. Kunya gipadala niya ang overseer of the church, which is the overseer of your soul. Kinsa man na sila? Kinsa man ang shepherd, kinsa man ang messenger, kinsa man ang overseer? Mga nagadala sa pulong sa Ginoo. Mo nang si Isaiah na ingon, Ginoo, kinsa may mutuo sa mong report? Antod ningon na po si Apostol Pablo, Ginoo, kinsa may mutuo sa mong report? Mo nang giingon ni Apostol Pablo ando sa Ginoo nga preach the gospel. Because faith cometh by hearing. Aron dunay makadungog kay ang pagtuo dili na moabot kanila kung walay hearing. Sa word of God mo na nga katong mga butang ang una gyud nga nakita ni Jesus Christ sa 12 disciples bisag nagsunod-sunod na little faith ng yapon. Mao sad na mga Kristiyanon karon mabot man gani ang panahon nga di mubiya sila sa pagtuo. Ang ikadua, Roma chapter 3 verse 3. For what is some did not believe, shall the unbelief make the faith of God with effect? No effect, without effect. Matod pa niya, kung ang uban day walay pagtuo, kanang mga pagtuo ba nila, kanang walay pagtuo nila, maka-epekto ba nila sa pagtuo diya nga ang pagtuo walay epekto. Para na ron ay uban walay pagtuo nya kanang imong pagtuo maka-epekto din na ilahang walay pagtuo mingon day ka nga sila man gayo mong tuo ikaw pa ka ako pa ka maka-epekto din sa pagtuo sa Ginoo nimo. Nay uban nga dili mo tuo, nay uban mo tuo. Mo bitaw na nga mga unbelief. Kanang meaning sa unbelief kanang dili mo tuo ba sa uban. Kanang gitawag og kanang iyang tuan katura iyang gustong tuan di niya tuan tong giingon sa Ginoo nga dunay gisugo di sa Ginoo pag kadagay gisugo sa Ginoo nga watuy bisan sa akong panimalay. Mo bito nang ingon ang Ginoo kasabot nako mo nang kun dunay pagsulay nako sa panimalay. Number 1 ako dang kaaway is in the house. Kanang household of faith ang atong enemy. Wala diya, ang pinakapait na itong kaway ka nang nasa itong kauban sa panimalay. Pero dalay ko ng Ginoo, kabalo na kuha ng Lord, mo nang angay ba dahil kong ma-discourage? Hindi eh. Mo bitang padayon yung ko, pero mutudlo lang ko ini. Mo nang gingon na ay mga unbelief. Ang ikatulo mo niya, sa James chapter 1 verse 6, but lead him us in faith, nothing wavering. For the wavering is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed. Kanawa. Kanang faith nga wavering na mga tao nagtuo sa Ginoo pero mag-wave na ilahang kuan. Umalhin dito, mutuo dito, mutuo diri, mutuo na po dito. Halos pamingon nga ang tuan kadto pa sila. Muna nga ayaw ninyo bakaki ang Ginoo sa tubangan sa iyang pulong. Ako nagtuti sa pulong sa Ginoo, kundi mo mutuwa ko'y mahimo ang Ginoo na sayo na. O bitaw na nga ako nagpakaon lang ko ninyo sa knowledge and understanding. Hindi na mo mutuwa ni akong gisulti, sa ako nga ako nagsulti, ako ko'y mahimo basta pulong sa Ginoo akong gisulti. Kung makakita pa mong nagsulti og mga pulong sa Ginoo nini, go ahead, kay kauban ako na. Kung manigingon ni Jesus Christ, giingan siya sa 12 disciples magtutudlo, doon na po'y nagwali, nagtudlo sama sa atong gitudlo. O matod pa sa itubag ni Jesus Christ, kung di sila supak nato, kauban nato na sila. Pero kung supak, mo nagingon, dili nato na kauban. Kung makakita mo, og dili supak sa tuang pagwali pod, kung napay labaw pa siguro ini, mo nagingon, go ahead.
Kaya ang gusto gyud sa Ginoo doon na gyud mo shepherd. Kay once nga wa mo shepherd, tawagon gyud mo og lost sheep. O bitaw nang nay lost sheep. Padala ang Ginoo og shepherd aron pangitaon tong mga nangawala. Unya karon nang pangita mo gipasibsib na mo. Tungod kaya nga itong magbalantay ang Ginoo, walay makulang nato. Yang sa naman ang gisugo sa Ginoo nga magbalantay kay wa naman ang Ginoo diri. Mo nang giingon nga dunay propeta tung una daw panahon nga gisulti dito nga ang ila daw gi pakaon nga sagbot ilang gitunog-tunuban. Mo to ilang gipakaon. Ang gipainom nila nga gitubig ilang gilubog daan. Mo man ako nabasan. Mo pita na ko inglong ko kamo. Gamay na lang wala ko nabasan. Mo ning balik-balik na ni akong gisulti ninyo. Pero kung i-permit sa Ginoo, ipasabot pa ginako ninyo. Mo na yang gingon, let him ask in faith, not wavering. Pangayo mo pagtuo sa Ginoo, anang wala gyud pagduha-duha. Bitaw ninyo ko ninyo pangayo sa Ginoo kung ako right bako. Kay bisan ako gani nangayo ako sa Ginoo, Lord, tama ba akong wali? Umoto kung gisulti ninyo nga nagdamgo ko ato. Yang gingon, sa to yang gingon gani. Pulong nga din lisod kayo litupon. Mo nga din mo padayon ko kay gipakita mo to sa Ginoo nako. Ikaw pat, mo ni ikaw pat ang ikatulo faith wavering. Not wavering. Ikalima, ikaw pat